and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga kasama, aniya ang sumpay sa naginapustang sukilanon. Nganong, ikaw pa. Nalakoy gihon na. Ay lang kong pamakak. Ha? Tingali gilaay ka na diha, uy. Kaya doon na ka-importanting atimanon. O di ba? Gikinahalan ka dito sa inyo, maong mahimurag yung kayong imo kumbiyaan. Ha? Dili. Ansa? Unya ra ko mobiya din Kula ko masiguro. Nga doon ako ikabilin din para makabantay nimo. Ay, naglapda pa ang imong uwan na, uy. Karong higayon na. Sugdan ko na sa pagdisiplina ang akong kaugalingon. Ang natingalin akong dawaton nga, wala nagkakoy puruhan nga magpakabuhing sapian. Maong kinahanglan nga ako ng sugdan sa pagyukbo ang mga maayong pagtulunan nga gitudlo sa akong inahan. Kinahanglan nga tudluan ni nako akong kaugalingon sa pagbati ug pagkakontinto sa nahimo na akong kinabuhi uban sa akong inahan. Pero asayloon pa kako sa Ginoo. Miko. My God, Amaya. Ang Ginoo andam kanunay sa paghatag sa iyang pasaylo ni bisan kinsa nga maghinulsol sa nahimo niyang kasalanan. I'm sure. Nakahinomdom ka tingali nga kanunay kang ingno ni mama nimo. Nga buutan gid ang Ginoo, di ba? Pulos katarong ang gitudlo ni mama namo ni Kuya Jared, my friend. Gusto na ituod. Si Kuya pa, basig makalugar sa to. Pauba na siya din kung makalugar sa pag-ani si mama, ha? Hasta si Aiza. Kaya doon na sa biya ko'y tulubagon at nila. Napasakitan sa nako sila sa pagsulti. Labi na si Kuya Jared. Ambot kung mutuo ka baka nako. Kung ingnon ti ka. Wala makahimo sa pagkabuutan ni Kuya ni Jared, Amaya. Super. Karon pa kumuingon nga saludo kayo ko siyang kabuutan, my friend. Una-una alang ha. Dili niya tinuod nga inahan si Mama Dalia. Pero kung maghisgot ta sa pagmahal nga iyang ipakita ug ipahinungod sa akong inahan, grabe. Nauwaw ko. Kaya ako na hinuon nga nagikan jud sa baka ni Mama Dalia. Huwag yun makahimo ni Ini. Pulos pagpasakit ang akong gitingal sa akong inahan. Nga nagmahal akong tinuoray. Huwag ko ikapahos nga paghanak. Angay kong mamatay. Uy, ayaw na Kung tinuod bang kanya nga nagbasol ka sa lang bati kay mong gibuhat ni mama nimo. Pues pagpakabuhi o ipakita ni mama nimo nga andam nimo bawion ang tanan. Ang tanan nimo kasaypanan. Ug unya, mo na ipatilaw niya ang tinuod nga gugma. Pagmahal nga way sambog sa pagpakaron ingnon. Kundili, pagmahal nga wa nagikatapusan, Amaya. Oh, Oroy. Ako ka nang isaan. Ug ikaw ang himuon akong saksi sa akong kausapan. Ma! Bukang imong mga mata. Ayaw kong biyahe, ma. Nagkinanglan pa ko nimo, ma. Si Amaya. Nagkinanglan pa minimo. Melos, ayaw palabi. Dili pa panahon. Dili pa my love. Nagkinanglan pa ko sa akong inahan. Dili siya angay mubiha. Tungod og alang ni Amaya. Nagkinahanglan pa si Amaya. Nagkinahanglan pa si Amaya, ma. Maong angay ka pang magpakabuhi, unta, ma. Unta. Pero, dili na to malalis nga si Amaya ang nangita og paagi. Aron mawaog sa'yo si mama siyang kinabuhi. Bro. Aiza. Roy. Yoy.
si mong gibati, bro. Pero ay palapi, paningkamuti nga magpabilin ang kalagsik tungod ug alang ni Amaya. Karon nga wala sa mama nimo. Sabi ninyo, nabala ka na hinuon ko ni Amaya. Ha? Nga naman, bro. Sangko sa langit ang pagbasol ni Amaya sa iyang pagkabadlungon. Oh, mag-un ka. Nakailan na siya kung sa pagbasol? Uwahi na ang tanan. Dili pa, Aisa. Ha? Kayo ihikaw ni mama ninyo ang iyang pasaylo ni Amaya. Dan, way katarungan nga inyo nang idaw niya. Pero maingon man ko, nga gipasaylo na ni mama ninyo si Amaya. Tungod kay nagpakita niya si Tita Dalia. Unsa? Yes. Sa oras gid mismo sa inyong pagpahibaw nako. Kapatay na sa mama ninyo. Abi ninyo, dili ko matutuon nga pagkatao. Pero may tuo ko. Nga, nagpakita si Tita Dalia kang Amaya. Atong orasad nga unconscious si Amaya. Sa pagkamat ko niya og buot, hinay niyang gisangpit ang inyong inahan. Iya kong giingnan, nga paduulo niya sa iyang higaanan. Ako sa siyang giingnan, nga nagdamgo lang siya. Kay waha si mama ninyo. Pero hugot kanyang gibarugan nga diha si mama ninyo. Ug mihunghong kuno niya nga mahal siya ini. Naibaw ko nga nung nabalaka ko ni Amaya. Tungod ka ito'y kayo na. Sa usa lang kapag pamilok, kalit ka na usab ang iyang pabati. Grabe siya nakahilak. Ug mingon pa gani siya nga siya ang angay nga mamatay ug dili ang imong inahan, bro. Tungod kay siya kuno ang dautan. Mao nga nahadlo ko sa mahimong mahitabo. Kung iya unyang mahibawan, nga wa na des mama ninyo. Yangyo pa gani siya nga paduawon si mama nimo ug kamo ni Aisa dito sa ospital, bro. Ganong ingon man ini. Gano man. My loves. Ganong uwahi magyud kanunay ang pagbasol. Ganong gikinahanglan magyong mamatay ang dili angay nga mawa. Una pa makamatnon ang usa ka makasasala. My loves. Dili man gud sa tanang higayon nga ingon ana ang sitwasyon, Jared. Makaingon lang ta nga way swerte si Amaya sa iya nga bahin tungod kay nagbasol man gud unta siya sa dautan niya binuhatan. Pero dili na makakita og makadungog sa iyang isulti ang inyong inahan. Luoy si Amaya. Gusto ka simgingon. Kay mismo ako karon. Inhanay na nga bibati kahadlok sa mahimong mahitabo. Kung mahibaw-an ni Amaya nga wa na si mama. Usaon magkaon niya ni Nihas pagdawat. Yun ani na lang, bro. Kung may kaluoy pa man nga nabilin si mong kasing-kasing para ni Amaya, pakita niya. O padung ka siya. Ngay mo sige pa sa ilo. Hasta ka na, Aisa. Dasigan ninyo siya. Aron mabati o kagaan ang iyang dughan. Pero ayaw laon na ninyo siya tugani sa naitabo. Buhatan ninyo kutob sa inyo mahimo. Nga makahatag mo niyag maayong rason. Kung nga nun dili pa pwede nga makaduaw si mama ninyo. Ingna lang, nga dili pagid mo tugot ang doktor nga mugawa siya. Kay delikado ang iyang kahimtang. While mo adto mo niya, ako ang mopahimutan din sa minatay uban ni Tita Jima. My loves. Yes. Andam ka bang matuman sa gisugyot ni Bro Roy? Kaya ako, wag gyud pagsupak. Maayo ang tumong ni Roy.
Maungkin sa man kong musupak, my loves. Naibaw kong ikalipay ni Mami Dalia ang atong buhaton. Salamat. Karon, pwede tang podalikyat karon sa ospital. Kung mahimo, akong hanyos, Tita Jim, nga maunay mo bantay sa haya. Okay, pero ihato tala mo dito. Huwag mo balik ko din sa punerarya. Akong usbon, mat mo nilang gininyo ang angay ninyong isulti kang Amaya. Salamat kayo pag hindi siya makamatagikan sa akong pagbiyak. Kaluoy sa kumangon. Mama. Amaya. Bro, Kuya. Ako, Amaya. Kamusta naman ka, day? Si Mama. Niya si Mama, kuya. Hain siya. Maduulap eh. Mugakos ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!